Panultihon 25. Ania ang duga nga mga panultihon ni Solomon nga gikopya sa mga tinugyanan ni Ezekias nga hari sa Juda. Pasidunggan nato ang Dios tungod sa mga butang nga iyang gililong o pasidunggan nato ang mga hari tungod sa ilang mga pagpatinaw. Dili gayud nimo masayran ang gihuna-huna sa usa ka hari ug dili nato matugkad ang iyang hunahuna sama kini kahabog sa langit ug sama kalalom sa dagat. Himo ang lunsay ang plata aron ang taong batid sa pagkulit makahimo gikan niini ug matahom nga butang. Ipahilayo sa hari ang daotang mga magtatambag ug ang kagamhanan niya maila sa iyang pagka-makiangayon. Inig atubang mo sa hari, ayaw ipresentar ang imong kaugalingon. Mas maayo pa nga hangyoon ka sa pagdawat sa taas-taas nga katungdanan kaysa sultihan ka sa paghatag sa imong dapit ngadto sa usa ka tawo nga mas importante pa kay kanimo. Ayaw pagdali-dali pag-adto sa hukmanan tungod sa butang nga imong nakita. Unsa man unyay imong buhaton kung may laing saksi nga makamatuod nga sayop ka? Kung ikaw ug ang imong isikataw dili magkauyon sa inyong nauna, husaya ninyo kini tali kaninyong duha ug ayaw ibutyag ang bisan unsang tinaguan. Tingali unyag may makabalita bahin niini ug ikiha ka ug maulawan ka pag-ayo. Ang pulong nga gilitok sa tukmang panahon sama sa dayan-dayang bulawan diha sa butanganan nga plata. Ang usa ka pasidaan nga ihatag sa usa ka tawo nga may kasinatian ngadto sa tawo nga buot mamati sama kabililhon sa mga singsing nga bulawan o sa alahas nga hinimo sa labing maayong bulawan. Ang kasaligan nga sinugo makalipay sa nagsugo kaniya sama sa bugnang tubig taliwala sa kainit sa ting-ani. Ang mga tawo nga musaad og mga butang apan dili motuman niini nahisama sa mga pangadod ug hangin nga wala magdalag ulan. Ang mapailubon nga pagdani makadani bisan sa hari ug ang lumo nga sinultihan mudulot sa kabukugan. Ayaw pagkaon ug dugos nga sobra sa imong gikinahanglan kay musuka karaman sa kadaghan sa imong makaon. Ayaw pagpunay duaw sa imong silingan kay tingali unyag pulan siya o kasilagan kaniya. Ang tawo nga musultig bakak batok sa iyang isikataw sama sa makamatay nga espada, puspos o talinis nga udyong. Ang pagsalig ngadto sa tawo nga dili kasaligan panahon sa kalisdanan sama sa pag-usap ginamit ang daot nga ngipon o sa paglakaw pinaagi sa nabakul nga mga tiil. Ang pag-awit alang sa tawo nga anaa sa kagul-anan sama ra sa paghukas sa sapot sa tawo panahon sa tingtugnaw o sa pagbutang og suka sa usa ka samad. Kung gigutom ang imong kaaway pakan-a siya, kung gihaw paimna siya, kaysa ingon maulawan siya pag-ayo o gantihan ka sa Ginoo. Ang paglibak naghaling sa kasuko sama nga ang amihan nagdalag ulan. Maayo pa nga magpuyo diha sa kisame kaysa makigtipon sa asawa nga tagaw-tawan. Ang pagpamati sa maayong balita nga wala nimo paabuta sama sa pag-inom og bugnang tubig kung uhawon ka.
Ang taong matarong nga mutugot lang sa buhaton sa taong dautan sama sa tubod nga hugaw o sa atabay nga gibutangag hilo. Dili maayo ang pagpalabig kaon og dugos sa mga dili maayo nga magsigi ka og pagdaig. Kung dili ka makapugong sa imong kasuko, mahisama ka sa usa ka syudad nga walay paril ug sayon rang atakihon.